Higala, July 5, 2025. So, magbasa tag Bible sa Jeremias 1, 2. Jeremias 2, 1 to 3. So, mao ni siya. So, ang page sa Bible 773. Okay? Gimahal sa Diyos ang Israel. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagsangyaw sa iyang mensahe ngadto sa tanang katawhan sa maong syudad. Okay. Wala ako malimot sa imong kabuutan, sa batan-on pa ikaw, ug ang lunsay nga gugma mo kanako sa bag-o pa kitang minyo. Miing unong kakanako bisan sa kamingawan o bisan sa dapit nga walay tanom. Ako lamang ikaw, o Israel. Ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo o gipadad-an ko sila dagkong kadaot. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. So, unsa gyud ka mahal sa Diyos ang Israel, no? So, kastiguhon di ay sa Diyos kung kinsay nagdaot sa Israel. Kaya gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo o gipadad-an ko sila dagkong kadaot. Ako ang Ginoo nga mao'y nagsulti niini. So, panalipdan sa Ginoo ang mga tao nga Israelita kay mahal sa Diyos. Mao man na siya kaliwat sa una ni ang mga Israelita kadto ni Abraham, mga anak ni Abraham. Una siya nga sa unang panahon nga kanang mga Israelita ulipon na sila sa Ehipto. Antong hari sa Ehipto tungod ni Moises nga si Moises manggod gisagop man to siya sa anak sa hari kay gipalutaw manggod tong si Moises sa gamay pa kay nag-ingon manggod tong hari sa Ehipto once naay anak nga lalaki patyo nila unya ang mga ulipon sa Ehipto nakaanak og lalaki gipalutaw na lang dito sa suba ug karon na kit-an sa anak sa hari ug gisagop mo to si Moises hantod si Moises nagkadako nga ang iyang pagbatik pagmahal to sa mga ulipon sa Ehipto ug hangtod nga gipanalipdan ni Moises hantod nga si Moises mao'y gigiyahan ngadto sa Dios aron sa pagpanalipod sa mga sa mga Israelita para nga dili himong usa ka ulipon sa taga-Ehipto. So iyang gidala ni Moises dito, iyang giubanan ni Moises hangtod nga nanlakaw sila dito sa Ehipto hangtod nakatabok sila sa dakong dagat nga tungod sa sungkod ni Moises nga gitugahan sa Dios. Mo naghatag og kalig-on o power ang sungkod ni Moises gikan sa Dios. So mo to nga ang Israelita sa hinay-hinay na naghan hangtod nga ang Israelita nakakita na sila pagtabok nga gigukod man to sila sa hari no mga tao hari sa Ehipto pero wala gyud na dukod tungod ni Moises ug gigiyahan siya sa Dios hangtod nga grabe ang pagmahal sa Dios sa mga Israelita tungod kay gipanalipdan gyud pag-ayo sa Dios hangtod nga ang Israelita naa na gyud lugar nga mao ang
Jerusalem nga lugar nga bayan ang gipakita sa Dios nga mao toy bayan nga mahisakop sa mga Israelita sa wala pa namatay si Moises. Kay si Moises mao man toy ilahang labaw kangod kay si Moises mao'y nagdala nila, napanalipod nila, mao'y leader nila. Kay si Moises mo gitagahan sa Dios, si Moises mo gitugahan sa napulo kasugo sa Dios nga may iwali ni Moises nga pagasundon sa mga tao bisan mga tao tiwali, bisan pa pagbalik ni Moises gikan sa bukid Sinai aron sa pagpahibalo sa napulo kasugo sa mga tao, pero ang mga tao o mga kaliwat ni Moises rapod ang nagpasiugda atong mga Dios nga pag-ampo, pero sa gihapon nasulbad ra gihapon to ni Moises, ni sunod pa gihapon sila ngadto kang Moises sa iyang wali unya hangtod nga ipakita gyud sa Dios nga mao toy bayan sa mga Israelita. Hangtod karon ang Israelita gimahal pa gyud sa Dios, bisan pa man og gikastigo ang Israelita tungod kay mga Israelita gud nga mga tao di man gyud ta perpekto, makasala man gyud, magtuman man gyud sa gusto, pero mahal gyapon na sila sa Dios tungod kay gikaliwat man gyud na sila ni Abraham, ni Jacob, ni Moises, mao ni mga tao nga binuhat sa Dios sa unang panahon. Gikan nila ni Adan ug ni Eva, ni Cain, ni Abel, nga si Cain ipatay niya si Abel tungod sa iyang pangabughuan nga ang iyang mga halad mas labaw pang dawaton ang halad ni Abel kay ni Cain ya, mo tong nakapatay. So grabe gyud no ka mga makasasala na ang mga tao sa unang panahon. Mo to'y panahon sa mga patriarka, mga patriarka, panahon sa kautusan. Mo to'y panahon sa kautusan, utos, mando, pagmando, kuan pang panahon to mando pa. Mo to'y mga unang panahon nga ang ilahang kuan batas, ang ilang sundo no batas. So hangtod adto nga nakastigo tungod sa makasasala, kastiguhan na itong kastigo sa Ginoo mo itong naabot ang lunok sa nisinuwa ang gihatagan o kuan kini giya sa Ginoo nga may mo leader sa arka ninuwa nga iyang gibuhat para nga maluwas lunok gihugasan. So tumotoy panahon sa kautusan no, gihugasan ang tanang mga matao nga grabe na kasala nga di na mamati. Lahi sila sa una mo kastigo kay patyon gyud walay lipod-lipod. Nga mo toy panahon sa kautusan. So hangtod nga niabot nga nagpakatawo si Hesus mo toy panahon sa biyaya, panahon sa pagtubos, tubson ang atong sala. Mao si Hesus ang magtubos nga napakatao. Si Hesus gikan ni Maria nga putli no atong panahon na. So tinuod yun nga ang Diyos grabe kagamahanan, nangita gyud ang paagi ang Diyos pagpaningkamot para nga ang mga tao mabag-o. Mo nang giyang gipakanaog ang iyang anak nga mao si Hesus ngadto gipakita sa katawhan aron pagpahibalo nga anaa Diyos. Kay daghan ang mga gipangsulti sa mga panultihon nga supak ang mga tao mo buhat gyud ang mga dautan. Lakip na kita karon. Atong napakatawo si Jesus ang pagtubos sa atong mga kasalanan. Na nga nangitag paagi ang Ginoo nga mabag-o ang mga tao. Human sakripisyo dili gyapon maminaw ang mga Israelita, gilansang sa krus ang Dios mo to nga
Mao may nakatala gud sa propesiya nga si Jesus pag edad niya 33 years old nangla na siya nga ilansang sa krus, sacrifice tungod sa pagluwas sa atong mga kasalanan kita nga mga tao. Grabe katiwali. So karon ani ta panahon sa kaharian na paghari, panahon sa pagbalik ni Jesus suman sa iyang kamatayon kaniyon ang Dios mo balik ako sa buhi ang mga patay. So mo ni atong pangandaman panahon sa kaharian na paghari sa Dios. Ani ta panahon sa kaharian daghan ang mga paghitabo sa kinabuhi nga grabe kalala. Na gani atong nabatian karon nga mga balita daghan na itong mga COVID, no? Ang Israel gibombahan sa taga-Irani. Ang Iran kay tawag mo na siya Persia. Diri sa Bible, Persia. Mga Iran. Tungod lagi pud ang Israel, wala sila nagkasinabot. Sa una friend sila, wala nagkasinabot. Na so pagbut na sa tanan sa nakapropesiya sa mga tagna sa mga propeta nga kana mahitabo gayud. Kaya hapit na ni ata sa duol nga panahon. Dili pa na mao. Napay panahon sa paglaglag. Mo na nga binagyud panahon sa linog nga moabot na wa ta kahibaw ang Dios sa ginasaad mo nang dili na to kalimtan ang Ginoo. Magampo ta, magbag-o ta, mga itag pasaylo sa kinsay atong gikasadaan. Kaya ang Ginoo higugma ang Dios, higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong paghigma sa imong kaugalingon. Higugma ang imong kaaway. Grabe kalisod kayo, no? Unsaon na to paghigugma ang atong mga kaaway. Nagut-gut kag naglagot ka kay tungod kay nakasala diha nimo. Grabe ang sala. Pero higugmaon ang imong kaaway. Muna malisod kayo kita mismo tao maglisod ta paghigugma sa atong mga kaaway. Lisod na to higugma ng atong isig kataw sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Lisod kayo mo ng atong paningkamutan nga kaya nato na. Kaya ang Diyos andam pasaylo sa atong mga kasalanan kung kita nakasala. Bisan gani si Pedro kapila nakasala, kapila naglimpyo sa iyang kaugalingon. Ang tod siya nga hadol sa Diyos naman atong pagasundon, atong pagkatumanon. Si Jacob, Job, tao sa Diyos si Job. Tao sa Diyos si Job, bisag diyon sa gikuha niya ang tanan, mga katigayunan, anak, asawa, niyang mga kabtangan, tungod kay na gusto sa Diyos nga ipakita sa mga tawhan unsa gyud kamahal o ang pagmahal ni Job sa Diyos. Bisan pa man wala niya nakita ang Ginoo, wala niya nakigistorya ang Ginoo, pero sa iyang pag-isipan o kasing-kasing gihigugma ug mahal niya ang Diyos. So human ni anak gihatag sa Diyos ang tanan na labaw pa nga nawala ni Job tungod sa paghigugma ni Job nga wala gyud siya nagpadaog ni Satanas. Bisan gikuha ang tanan, bisan gikagid pa si Job, daghan siya gikuha ang tanan, pati ang iyahang lawas nagkasakit pa siya tungod si Job kay wala nadala kay Satanas ang iyang pakigugma, ni samot ang iyang gugma o pagmahal ngadto sa Ginoo nga human siya pagakuhaon tanan, kuhaon ni tanan sa Satanas, pero ni samot ang gugma niya ngadto sa Dios ug magpadaogon si Job. Ug sa dihang nadaog si Job, ang tanan nga nawala ni Job nabalik ug labaw pa. Grabe, no? Kinsa ka nga tao nga karon nga panahon nga pagpariha ni Job nga kinaiya mo na giingon nga
paningkamutan nato nga kaya natong tanan sa tong kagalingon sa taas sa mga problema. Dili lang ako o kamo, kitang tanan adunay kalain-lain nga problema nga bugat nga hangtod nga ma-stress na ta. Dili na to makaya, mabuang na tatunod kay wala ang Diyos ka na to. Ana ang atong kabahala ka, kahadlok. Ug unsaon pagsulbad ang problema, pero kining tanan mga kalibutanon ra man gud ni. Kalibutanon sa kalibutan nga ania atong makita, pero ang tinuoray ang kadtong wala nakita may atong ipalabaw. Ang kadtong wala nakita may atong tuhuan. Kaysa atong nakita dinhi sa kalibutan amoy makahatag og silaw, ug kahatag og stress, kahatag sa atong mga problema, bugat nga problema. Kaya yung tanan lumalabay raman busa atong paningkamutan sa atong kaugalingon, atong disiplina nahon ang atong kaugalingon nga kaya ni nato ang tanan. So atong batukan ang atong pangisipan, atong pakig-awayan ang atong isipan sa kalibutan hon nga pangisip. Ug unsaon nato nga makaya ni nato tanan. Kining tanan dili nato malimtan ang atong pakiguma sa Dios, ang atong pagsalig, ang atong hugot nga pag-ampo ug pagbasa sa Bible, sa Biblia. Mao ni siya importante nga makahatag nato og insaktong dalan sa kamatuoran nga may mosulbat sa tanan nga naa sa atong kangisipan nga atong mga kalibog karon, nga hatagan tagbala ang Espiritu sa Dios, natultulan ta sa insakto nga dalan nga kaya natong panlimbugo, limbasugan nga naglakat dinhi ing kalibutan. Ug mao putoy ako mayong udto sa tanan kay karon gud nga oras alas 12:44 sa udto diri sa UAE Dubai. So adlaw nga Sabado karon. So salamat o Diyos ang kining tanan imo kaming gitultulan, gitagan mo kaming oras ug panahon nga kining among mabasa o matuhop kini sa among isipan nga kaya namong panlibusugan nga kami mga tawhanon, mga pangisip nga among pakig-awayan ang mga dautan nga modasmag sa among kinabuhi. O kining tanan akong pasalamatan Diyos nga gamhanan, kay ikaw man ang tigiya sa tanan, tag-iya sa among kinabuhi, tag-iya sa among makaon sa matag adlaw nga among maangkon, among kusog, o kining among gipuy-an imo ning tanan, wala kami mahimo ug wala ikaw. Salamat sa tanan, anaa ka nagagabay kanunay, bisan pa man nga nag-umol kami sa among kasalanan, kay kaming tanan dili perpekto, ug among matugkad ang tanan, ang kamatuoran sa imuhang mga